Ngayong hapon sa tanang mga viewers, mo ni karon diri na sa Mako ang project ni Engineer Nubo. Na kami karon diri ang gidugang ang gikan sa 1 week pa lang ni. Ano yung area karon diri. 1 week pa lang ni uban mi ni Engineer Dio Lugo. Karong hapunan duaw mi diri sa site. Okay, kung gusto ninyong masundan antud mahuman ning balaya, i-subscribe lang ninyo ang kaning among channel, ang Engineer Dio Lugo Concept and Rings. Salamat.